Okay, mayong buntag ning adlong Lunes no, Pitsa 22. Okay, Pero abot din ay dire gahapon. Okay ni nga video gahapon ni og lahi po ning karon kini. Sugod ta ani karon ning atong paghilikay og pamahaw no. Okay, ani ra kay paborito ni sa akong bisita kay di sa gagmay pa ni sila ingon ani akong buhaton sa didto ko sa ila. Mga eskwela na sila akong preparahan og ingon ani nga palit og isda sa merkado. Dayon akong himuon og yung ani bula-bula sa atong ayang igsuon nga babae duha ra man ni sila. Nun ani pay pangitaon og moari pero sa miagi ni ari diri pero wala ko maluto kay kabisi na to ba nang noroy pud mi. Siya may gapasiugda sa suroy-suroy buhol mga igsuona no. Okay, karong adlaw Lunes Pitsa 22 sa Hunyo mga igsuonan 2026 kini na pud sila nangabot diri no kay ning atin og kasal sa akong pagumangkon diri sa Duol mga Kisona no. Akong gikan gipagili sa Davao. Pat ni sila kabuok. Yang papa o yang mama o akong igsuon og igsuon sa yang papa tagaliti mga Kisona no. Ngari gyud siya tuyo tungod matin og kasal sa akong pagumangkon diri og tungod sa kalayo no. Tungod sa gugma nga ilang gibati sa ilang pagumangkon ni atin gyud sila sa kasal mga Kisonan. Ana og ining tao sa kung sa kalayo kasi kay ang buhang ni mo nila aman madtugig ka di ba ana ra pud na di maging kaon ang atuon kundi ang pag-atin sa maong okasyon ana ra malingaw pud sila mo sudong o mo obserba o mo ana mo duyog sa mga kalipay mga Kisona no kalipay kasakit man ato sa mga igsuon di ba ana ra man na. Okay, nagluto ko no kay nalipay po ni abot sila kagdabot yawo po ng layua sa ilang gigkanan mo sa tuwa siya saka sa basak layo po distansya po diri nga kuang pinuyanan pero ako na lang yun yung hikayan sa mga dirib sa ingon ani lang gud makadalit ta silang mga paboritong pagkaon sa didto po sa ila kanala kung naabot ng Kisona no magpahalipay po kun ining akong pamangkon kay gisuroy mi sa akong isuon sa basak pobre pud kaayo no di po patig kakaon og lami iya pong gitreat sa mga pagkaong lami dito sa luon na sila yung taon kay layo mang tubigon pero kami dito mis tubigon kung nalipay pud ang akong partner kay sukad-sukad karon kadto pa kuno siya kakaon og halo-halo in taon kanang nara siya sa Facebook sige tan-aw pero pa siya ka tilaw mo nalipay siya ni akong pamangkon nga gidagi mis tubigon kaya bumakalayo no dito mi sa Jollibee dayon sa Mang Inasal og palitan po ko nila kanang mainom nga di tamis kay mamanto sa Mang Inasal ang batabang kung thirsty something ano to makalimot na po ko sa kay kadto na lang kong gidabawon dito sa Mang Inasal kay mamanto dito tamis may ilat tanan dito katong halo-halo isunan o usbon ko na lipay ko na akong partner nakaon og halo-halo liti awa po ng luya no kung mo ambot ang pagmangkol na di sa katilaw adto dahil lipay siya mingawon po siya ning pataa kay mo ari diri siya may kuyo-kuyo nga to pagsimba dito sa simbahan dayon silang duha sayo kayo no na sa dum-dum to siya uli diri muna ari po maghigdaan estate na sa higda diri sa gamay akong balay mo respeto ga sa higda diri mo Kisona no kay diri sa una pagamay pa ang bukasyon na diri gitun-an na pug drive og motor diri nga na pug saka Kisona no kada balik niya anhi pud diri sa napoy daghang higdaan pero mo ganahan ko siya diri ang inaana rang nabulis tao no napoy akong iro si Kiboy saling-saling si White ko sa ko na tong service to dito paabot dito sa sakay ko ay itong agi na soko pagsuko magsakay ko kay nganong sakay ko atong serbisa no karon bantayan ko siya salamat sige bangko no mo ni siya so ito no nagingawon ko tapos sa mayuhon na bata Kiboy ipangustahan mo ko dito hinay Happy trip ni Jose. Camping. si salamat okay ito na ang bisita mao ni salamat J happy trip ninyo tanan ito sa Davao karon sila gikan
adong Lunes sa Pizza 22 sa Hunyo 2026 mga kaisunan. Okay, tala. Noy po no, mingaw po. Bisitahan taon yung Ulakaw na. Ha? Di lang apa. Si? Kalimut ko. Saman? Alam ko dakan. Oh.